Amigo, maingon to ni ami karon sa Afternoon, I'm kanang here in Barangay Badya Yolanda Olivo. Cabig, Olivo. o ni ami sa mancion sa akong iyaan. And the big house in my, Oh, in the big my house, mother. my sister and mother. My mother and Arimi. Arimi karon dire. mother and sister and mother. Mangaon mi. Grandmother. Dire. Let's eat together. Grandmother and sister. Isulti ang handa. Ay, sorry. Ang Mother. nabi dire ang ilang handa kuan peneretong sulingan. Mother and sister. O lechon, manok, Manok. o sinulang, Tarong ano di auntie? sinulang, ano ba? Sama ng pagka-vloga auntie oy. Sinulang kuan kanang, yung uno na ngan sa isda nga dagko. Big fish, big fish. Big fish. Big fish auntie, big fish. Big fish, mga miga, Plus migo. 5 ka diya. Oh, Yeah. arita dire mga miga, Migo, migoho. Ularga na ta, mga unat ta. Walo-walo lang. Naong sa batig naong. Apila ko siya ang TikTok. Sige, lalagyan. Among pinakagwapang Mao na siya ang apuhan. gwapang iyaan. Kana siya. Mo na igsoon sa akong inahan. Kani mga plato sila? Ano may plato dong? Ma, kok ba? Og torang ilang bay. Sigbalik ng balay. Ilang unsay nga nini. Mag-introduce ng balay auntie. Wa man gud kasud sa ilang bay. Wait a minute, mga onda ta. Mga unsa may Guys. una na it. Let's eat together. Ato bigyan ko sa plato.